Sa ngalan sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, o ang gugma sa Dios, o ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maana kaninyo. Manausab kanimo. Maayong buntag sa tanan. Mag-isuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, armaandam kita lang sa pagsuulog nining Santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagam sa tanan, o kaninyo mga igsuon, kay nakalapas akong dako o yamot, sa hunahuna, sa pulong o sa buhat, o sa wala pagbuhat sa angayang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nang amuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasiluon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Kaluy kami, Ginoo, kay nakasala kami kanimo, ipakita ang imo kaluoy ug luwasa kami Ginoo. Kristo kaluy kami, Kristo kaluy kami, ipakita ang imo kaluoy ug luwasa kami Ginoo. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoo, nga imo untang pasayloon ang mga sala sa imong katawhan. Aron tungod sa imong kaayo, mabadbaran unta kami sa mga gapos sa sala, nga nag-ulipon namo tungod sa among mga kaalaot. Kini among ipangayo, pinagi sa among Ginoong Kristo, imong anak, gabuhi ug hari uban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nabati ko ang hagawhaw sa katawhan. Gianggan ako nilag ang gikalisangan sa tanang dapit. Miingon sila, ato siyang pakaulawan. Bisan ang suod kong mga higala, nagtinguha nga mapukan ako. Matod nila, basin pag malingla ta siya, aron ato siyang madakop, og makapanimalos kita kaniya. Apan ikaw, Ginoo, dapig kanako, o gamhanan kaayo. Mga pukan og mga pakyas gayud sila, nga naglutos kanako, og dili gayud mudaog. Maulawan sila pag-ayo, kay dili man sila mulampos. Ug ang ilang kaulawan, walay katapusan, og dili gayud hikalimtan. Apan ikaw labing gamhanang Ginoo, matarong ang pagsulay mo sa mga tawo, kay nasayod ka man sa ilang kasing-kasing o hunahuna. Busa pakita ako sa imong pagpanimalos sa akong mga kaaway, kay gitugyan ko ang akong mga mulo sa imong mga kamot. Pag-awit og dayga ang Ginoo, giluwas niya ang mga dinaog-daog,
gikan sa mga tawong daotan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa kong kasakit, bisang pita ko sa Ginoo, ug iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Sa kong kasakit, bisang pita ko sa Ginoo, ug iyang patalinghugan ang akong tingog. Naigugma ko kanimo, O Ginoo, akong kusog. O Ginoo, akong bato, akong kota, akong manluluwa. Sa akong kasakit, Bisang pitak sa ug iyang patalinghugan ang akong tingog. Diyos ko, akong bato, nga talang panan, akong taming ang kusog sa akong kaluwasan, akong kota. Daygon untang Ginoo, mituwaw ako, ug naluwas ako gikan sa akong mga kaaway. Sa akong kasakit, nisangkit ako sa Ginoo, ug iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Ang mga balod sa kamatayon, nagalipot ka nako. Ang makalaglag nga baha, milumos ka nako. Ang mga gapos sa kahilanman, nagabugkos ka nako. Ang mga litag sa kamatayon, nakaapas ka nako. Sa akong kasakit, nisangkit ako sa Ginoo, ug iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Sa kong kasakit, bisang pita ko sa Ginoo, ug mitawag ako sa akong Dios. Gikan sa iyang templo, gipamati niya ang akong tingog, ug ang akong singgit kaniya miabot sa iyang mga dalunggan. Sa akong kasakit, misangpit ako sa Ginoo, ug iyang kapatalanghugan ang akong tingog. Nagupot ikaw sa mensahe sa kinabuhi.
Mayang pagda igalang kanimo, Ginoong Hesus Kristo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, o Ginoo. Unya ang mga Hudyo mipunit na usab og mga bato aron pagbato kaniya. Si Jesus mingon kanila, gipakita ko kaninyo ang daghang maayong mga buhat nga gisugo kanako sa Amahan. Hain man ini ang hinungdan nga inyo man akong batuon. Ang mga Hudyo mitubag dili kanamo batuon tungod sa bisan unsang buhat nga maayo, kundili sa imong pagpasipala sa Dios. Tao ka lamang apan nagpaka-Dios ka. Si Jesus mitubag, may sulat sa inyong kagulingong balaod nga ang Dios miingon, mga Dios kamo. Kung sila nga gihatagan sa iyang mensahe gitawag sa Dios, nga mga Dios, ug ang kasulatan dili magayon masayop, nan nganong moingon man kamo nga ako nga gipili ni sa Amahan o gipadala ni sa kalibutan, nagpasipala sa Dios sa akong pag-ingon nga ako mao ang anak sa Dios. O sa ayaw kamo pagtuo kanako kung wala ako magbuhat sa mga buhat sa akong Amahan. Apan kung nagbuhat ako niining mga butanga, tuuhoy ninyo nga ang akong mga buhat bisan dili kamo mutuo kanako. Aron mahibalo kamo nga ang Amahan ania kanako ug ako anaa sa Amahan. Ug dako na usab unta nila si Jesus apan niikyas siya. Si Jesus mibalik sa pagtabok sa suba sa Jordan, sa dapit diin namunyag si Juan ug nagpabilin siya dito. Daghang mga tao miadto kaniya ug sila miingon, si Juan wala magbuhat og mga milagro. Apan ang tanan nga iyang gisulti mahitungod diining tawhanat tinuod gayod. Ug didto daghang mga tao ang mituo kaniya. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, o Kristo. Ang mga Hudyo gusto nilang batuon si Jesus dahil siya nagpasipala sa Diyos. Blasphemy, nagpaka-Diyos siya. At sa ilang pagtanaw si Jesus, ordinaryo nga tao. Hindi siya angay magpaka-Diyos. Pero si Jesus, nagpadayon siya nga siya, anak sa Diyos. Wala ni ilimod kini nga kamatuoran. Aron lamang kuan ang mga tao, makumbinsi, o di sila masuko. Iyan siya nga. Ang akong gibuhat, buhat sa Amahan. Kay ang Amahan, ani akan ako, ug ako ana sa Amahan. Kini usa ka dako kayo nga inunta prueba sa pagka-Diyos ni Jesus. Dinhi makita sa ang ebanghelyo ni Juan gitawag kinig high Christology, focus ni sa pagka-Diyos ni Jesus sa iyang pakagamhanan. Pagpakita nga siya Diyos, anak sa Diyos. Bisan pa sa mga oposisyon sa mga Hudyo, iyag yun ang gi-insist nga siya anak sa Diyos. Wala niya gilimod. Anong lamang ang mga tao sa ang mga Hudyo di masuko niya. I-insist na isa. Wa siya mo give in sa oposisyon.
igamit pa siya kuan kanang passage sa scripture sa salmo nga pag matuod nga siya anak sa Diyos. Pero ang mga Hudyo, sarado naman ang ilang una-una. Gusto yun nilang batuon si Jesus anong patyon. Kaya alam kanila, siya dili anak sa Diyos. Siya usa ka tawo lamang nagpaka-Diyos siya. O ang silot anang magpaka-Diyos, ang blasphemy is stoning. Death by stoning. Pero si Jesus, babilin siyang lingon sa iyang baruganan. Wala siya mag-compromise sa iyang pagka-Diyos. Makita nato ang reaction ni Jesus sa atubangan sa mga oposisyon angay natong sundugo. Kita ba kung adunay mo opos nato sa matong himuon? Balos ta. O retaliate. Gusto natin parang ako, tinuod na akong ikaw. Dako kayo na ang ating tasyon nato nga kung na adunay mo akusa ka nato nga sa pagtanaw nato sayo man di unfair man gusto nato mo kuan ba balos o retaliate. Jesus wala ko na niya gimo na kung di gin mataba kung likay siya biya siya. Mumutgid siya itong kinabuhi. Nga doon yung mga tao nga muupos ka nato. Ang atong natural nga is anang gitawag og defense, self-defense mechanism nga. Kung atakingon, mo atake sa ta. No. Atong gamiton ang pamaagi ni Jesus. We remain calm, we remain composed, o dili ta magpadala sa atong emosyon. Kung di yun matabang, likay na lang yun. Instead nga, masukol ta, makig-away ta, kay muna'y lisod kayo ba? It takes courage to do that, to control our emotions, our anger. Ay gusto nyo tang mo, labi na sa atong pangunaw na unfair man kayo ni, unjust man anong giingani mo. Gusto natin pamatudan nga, sayop mo, ako sakto. Natural na, pero you have to stay calm. Let God do the job. Siya na bahala. Managihimo ni Propeta Jeremias sa unang pagbasa. Daghang atake niya katong mga tao nga iyang gialagaran, gusto nilang tabangan. Mo pa may gusto mo patay ka niya. Nagreklamo siya, Lord, ikaw na bahala. Palaban siya sa Ginoo nga na atong imuon. Kung kita gidaog-daog, kita gibutang-butangan, wa tay gahom sa pagpanalipod sa atong kaugalingon kay labi na ako mga gamhanan nang nagkonsato, nag-akusar na may mas labang gamhanan, siya na bahala, manalipod ka nato. You don't have to defend ourselves. Labi na kung wa tay kaya, di na kaya, palabantas Ginoo. Or likay na lang yun, kundi mabangbang, grabe, kusog ang posisyon, withdraw. Si Jesus muna, kaya siya, withdraw siya, kusog kayo ang posisyon, gusto pa siyang patyon. Dito siya sa lugar na diin gibunyagan, nagbunyag si Juan nga magbubunyag. Nagpakuan siya. Pabugnaw. Ngunit sa kainit sa oposisyon, likay lang yun siya. Di man nila sila makumbinsi o atras na lang. We do not impose ourselves. Mag-ampo kita nga ang Dios padayong magtultul kanato, pinagi siyang mga propeta aron magsangyaw nato, masangyaw
Masangyaw nato ang mensahe ni Jesucristo. Mingon kita, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang simbahan, pinaagi sa iyang mga pangulo, mutuman sa iyang misyon sa pagsangyaw sa Ebanghelyo, sa walay pagkompromiso, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mensahe ni Jesus sa magpatubo, mag-umol sa matag espeto sa atong kinabuhi, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga Kristiyanos mo disiplina sa ilang kaugalingon, ilabi na sulod ni ining mahinulsulong panahon, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga pagsulay sa kinabuhi, dili magwagtang sa atong paglaom, hinuon mag-aghat kini kanato sa pagtubo o paglingon, diha sa atong pagtuo, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayo na ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga nangamatay, makasulod na sa langit ng gingharian, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Amahan, gipadala mo ang imong mga pulong pinagi sa mga propeta, itugot nga maligon kami sa pagbuhat sa imong kabubuton o sa pagsaksi sa among pagtuo diha kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kining pano, kining bino, kinamot sa kamot sa tao. Ang imong pag-agrasya, ungas na mong pangaliya, ihatag na kanamo, tulangit na mahan. Sa tanan panalangin, sa tanan panalangin, ang mahal mong alawas, ubiyon, imo ang kaluwasan, kinabuhi sa tanan. Mga igsuon pagampo kamo, ano ang ako ug ang inyong sakripisyo dawatan mo ta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton nun ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o pahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios nga maluluyon itugot nga mahimo ta kaming takos nga mag-alagad kanunay sa imong altar o makadangat sa kaluwasang tunhay. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayang ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan. Angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan.
kay pinaagi sa pagbansay sa mga buluhaton sa Koresma, nagabadlo ikaw sa among mga bisyo, nag-isa sa among mga kasikasi nga na kanimo, ug naghatag ka namo sa kusog ug ganti, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pinagi kaniya nagadayeg ang imong kahalang, nagadayeg sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan, ug nagasaulog sa hinuusa nga kalipay. Uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos kayo ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kinialang tanan. Alawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mipuha siya umpan. Ipasalamat kanimo, pikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinunan nga bingon. Dawata kini ninyo matanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos sa panihapon di kuha sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab mihatag niini ngadto sa mga tinunan nga bingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunay nga kasabutan. Ang dugo nga igula lang kaninyo alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuko. Manluluwa sa kalibutan, nagtubos ka na ako, pinagi sa imong huwag ka man mauluwa sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanaw ni Kristo, naghalad kami kanimo Amahan, nining pahan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga matubang og moalagad kanimo. Himuo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdi mi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, imong mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinumdi usab nga among mga igsuon nga nangamatay malaumong nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton,
latas sa katuigan, aban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo, makagagahom nga amahan, diha sa kay usa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Bagampo kita sa mga ng gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na inyong panahon na aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala o may layo sa tanang kasamo. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man ang ginarihan, hanggang ang himaya, hangtod sa kahangturan. Kristo na yung kasi mo mga apostolis ang kalinaw, ibilin ko kaninyo nga akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw ang abuhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, mana kanino. Manaw sa kanimo. Pakita tang kuminig sa unay, kalinaw sa tanang pisa. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion.
akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Dili unta kami biyaan o Ginoo sa walay katapusang panalipod sa sakripisyo nga among gikalawat. Ug sa kanunay magpalingkawas unta kini kanamo sa tanan nga kadautan. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan. Amahan, Anak o Espiritu Santo. Amen. Ngayon na ang santos nga misa, lakat kamo sa kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.